Karong Cervical Cancer Awareness Month, giawhag sa Department of Health ang Kababayen-an nga magpabakuna ug magpa-screening kontra cervical cancer aron malikayan ang komplikasyon. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nanawagan karon ang health authorities ngadto sa mga kababayen-an nga magpabakuna kontra human papillomavirus nga usa sa mga pamaagi aron nga malikay nga magka-cervical cancer. Kay sumala matud pa sa datos sa health authorities, ana sa 12 ka mga babae nga dunay cervical cancer ang mamatay matag adlaw. Human papillomavirus o HPV vaccination o screening, HIV test ug uban pa ang gihanyag nga serbisyo sa Department of Health Davao Region sa kababayen-ang mitambong sa regional launching sa Cervical Cancer Screening Services subay sa Cervical Cancer Awareness Month sa Davao City. Ang HPV usa ka sexually transmitted infection nga mao hinungdan sa cervical cancer. Sumala sa ahensya sa tibuok nasod, ubos pa sa 1% ang vaccination rate lakip ang nagapa-screening. Sa kasamtang estimate sa health authorities sa tibuok Pilipinas matag tuig, ana sa hapit 8,000 ka mga babae ang na-diagnose nga dunay cervical cancer. Diin sobra 4,000 sab ang mamatay tungod niini. Buot pasabot, ana sa 12 ka mga babae nga dunay cervical cancer ang mamatay matag adlaw. Ang cervical cancer sab ang ikaduhang klase sa cancer nga miigo sa mga babae, edad 15 hangtod 44 anyos. Gipasabot sa obstetrician gynecologist nga si Dr. Elmer Chua sa kababayen-an ang kamahinungdanon sa pagbabakuna kontra sa HPV ug papailawom sa screening aron malikay sa cervical cancer. We already have the virus but we don't have symptoms because our immune system is very good, no? Sumala sa otoridad, malikayan ang HPV pinaagi sa abstinence o dili baka usa lang gayud ang partner, paggamit og kondom, pagbabakuna o pagpakonsulta sa doktor. I have 2 siblings who died of cervical CA. So it's really very hard. It's very hard because as we see, cervical cancer is very treatable. The problem is, eto ngayon, we have to do this. Early screening, early diagnosis is better and it's the best we can do. Usa sa mga misuporta sa programa, ang Moro Against Racial Injustice Alliance Movement. Bilang isang citizen at saka isang Muslim na babae, importante din talaga na pangalagaan natin ang ating kalusugan. At sa mga ganitong klaseng programa ng ating gobyerno na cervical screening, ito ay magandang oportunidad para malaman natin yung ating kalusugan. Sara, girekomenda sa health authorities nga ideal nga pabakuna ang mga babae ng edad 9 to 13 years old o kontra human papillomavirus sanglit mas kusog ang resistensya ingon man mas makaabsorb dayon na ang bakuna sa ilahang lawas. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.